Tinguha nga sugda na sa buwan sa Abril ang construction sa Lapu-Lapu Expressway kun LLEX nga mosumpay sa Cebu Cordova Link Expressway kun CCLEX. Ang mga proyekto naghandom nga maminusa ng travel time gikan sa usa ka oras. Mahimo na lang 12 hangtod 16 ka minutos ang biyahe paingon sa Lapu-Lapu, paingon sa dakbayan sa Sugbo. Ang maong kalambuan subay sa gipahigayon nga signing sa Memorandum of Understanding tali sa Metro Pacific Tollways Investment Corporation uban ang Premium Megastructures Incorporated, Ulticon Builders Incorporated ug LLEX Corporation ning Huwebes, Marso 6, tuig 2025. Ang 4-lane project moabot og 12 kilometers gikan sa Barangay Babag nga mosumpay paingon sa Mactan, Cebu International Airport. Matod pa ni Lapu-Lapu City Mayor 𝗟𝗔𝗣𝗨, dili na angay mabalaka ang mga upunganon ug Sugboanon nga malate sa ilang flight kung aduna nay LLEX. Travelers may no longer fear of missing their flight. The LLEX connects CCLEX straight to the airport with a travel time of only 12 to 16 minutes, more or less. From CCLEX entry point near SMC site to Mactan, Cebu International Airport. Niuyon sab si Cebu Provincial Governor Gwendolyn Garcia sa pagig-alayon sa public and private sectors. And it warms my heart to see yet another collaboration between the public and private sector because I believe that this is the only way to go. Niadto pauntang 2024 sugdan ang construction sa maong proyekto. Apan nalangay kini tungod sa pag-withdraw sa Spanish partners sa MVP Group. Actually, the original proponent is the PMI and the Ulticon. And then, isod ang MVP Group. So, diha na unta, it's about to sign na unta to implement the said project. It so happened that the partner of the MVP Group, ni-back out sila. But, sa gingon na ni Boss MVP, dili to mo'y makahulong sa pag-withdraw sa ilang partner. So they will continue kung sila naging mismo ang shoulder sa expenses, all the expenses niining ato ang project sa LLEX. Dugang pa sa mayor, adunay 8 ka panimalay nga maapektuhan sa barangay Basak sa katukuran sa LLEX. Apan nangandam na og relocation site ang Lapu-Lapu. Giingong moabot sa 1.32 billion ang gipanlantawan nga economic benefit matag tuig sa LLEX. Ug naay 3.6 million nga kita matag adlaw. Ang total budget sa maong proyekto mokabat sa 27 billion ug gitakda nga mahuman ang construction niini tuig 2027. Dako usab ang pasalamat sa gobyerno ni MPTC Chairperson Manuel Pangilinan sa ilang gihulagway nga dakong kontribusyon niya sa kauswagan sa Sugbo. This monumental structure is a testament of your love for the Opunganons in particular and the Sugboanon in general. LLEX will stand proud as your lasting legacy in Lapu-Lapu City. We are able to do it faster, in a much better way, and when the infrastructure is finished in a shorter amount of time, then the people who have been waiting for that project will now be able to use it. It now advances the timetable for our economic gain. Kini si Johanna Sumalinog, USJ-R Intern, alang sa My TV Cebu.